Gitataw sa Malacañang nga walay kalapasan sa press freedom ang pagdakop kang Rappler Chief Executive Maria Ressa sulod sa buhatan sa maong online news organization. Aniya si Chari Coronel sa report. Kagahapon, niserve og arrest warrant ang National Bureau of Investigation kun NBI batok sa multi-awarded journalist nga si Maria Ressa sud sa buhatan sa Rappler sa Pasig City sa kauluhan. Si Ressa mao ang executive chief sa maong online news site. Nanalipod ang Malacañang nga walay kalapasan sa freedom of expression ang pagdakop kang Ressa sud sa iyang buhatan. Matod ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo nga grounded with facts ang maong arrest order sa kasong cyber libel. Giawhag ni Panelo si Ressa nga atubangon ang kaso batok niya. Dugang ni Panelo nga gihatagan sa Department of Justice og panahon si Ressa nga madepensahan ang iyang kaugalingon og nakakita og probable cause ang DOJ og korte pagpasaka og kaso batok sa journalist. Nisangat og kasong cyber libel ang DOJ batok kang Ressa gumikan sa usa ka article sa Rappler ni atong 2012 nga gihulagway nga clearly defamatory. Ning bag-o lang, gipasidunggan si Ressa og 2018 Gwen Ifill Press Freedom Award. Chari Coronel, Newsbeats.